Kana di ay diha nay duha ka tawo nga luoy, ambot mag-asawa ba na sila. Pero naluoy man ko sa ilaha, gisugod na ako akong bana og atagan silang kwarta. Gisulod na dahil diha sa ilang sudlanan kay naay uban niya naghatag na ay kanang mga tao nga wala naghatag. So lisod jud nang ingana no. Kay dili tanan tao maluoy sa imo. Pareha ana, nay uban niya dili mo hatag, nay uban niya kanang maluoy jud. So moto gani na wala ko nagtanaw sa ilaha kay abi na ako nagpasansra. Sila kanang magpasansra ba? Di sa karsada mo tong nangutana ko sa kubanag kung sa sila diha. Pagtanaw na ako, gilili na ako, kay naramon ko sa sikad akong gilili. Kuan man day kanang PWD kanang di kakita nga mga tao ba. Pag human ako tan-aw, gisugo na ako akong bana nga batagan sila. Pero kanang paghatag niya wala pa ko nakunaw na nga mag-video ko. Motong paghatag sa akong bana gisulod na sa ilang sudlanan kay ang uban nga mga tao gipang sulod man diha. So gisulod tong iyang gihatag ana. Motong ingon ko nga video pag human naghatag. Ingon ko pag makita na ako na sunod pag nakoy kwarta tagan nako sila. Pero siyempre content creator man ta sumangita jud taga atong i-upload. So basig na ay malain diha. So nalaway lang ko sa ilaha. Ambot og naabay mga tag-iya ana sa ila. Wala man ko nakadalag kwarta ubag nga dako-dako. Nabilin man tong akong kwarta nga mao-maora so maora tong akong gikahatag. Dili ta na mohatag akong bana pero ako man akong gilili. Naluoy ko sa ilaha mo tong ingon ko nga tagain na sila mo tong gihatag dayon sa akong bana. Ako bisaging ani ra ko pero maluluyo jud ko sa tao nga mga kanang mga ana baluoy jud kayo. Kay kung naa pa lang ko ang gayina, ako na lang silang gihatagan og daghan. Pero wala man ko'y mahimo. Okay na tong akong gihatag na kanang malipay jud ko nga makahatag ko sa akong kanang malipay jud ang akong hunahuna nga makahatag ko sa akong isig ka tao. Kanang malipay pud ang tao sa imo nga. Kung kinsa may makakita aning akong video hinaot niya, palihog i-share ninyo para daghay makakita sa akong video kay basin pohon naray panahon niya mapanalanginan ako dire.